Yatong bag-uming pari, dili pa uso sa among panahon ang kitawag og standard living allowance. Mao nga kasagara kanamo kaniadto kung naami gusto nga paliton o suroy mi, mag-coffee mi o mag-outing mi, magsalig mi sa blessing nga ihatag sa mga tao. So gi-station mi sa duha ka area sa cathedral o sa bishop's house. So nagulat mi kung naay magpa-blessing, balay, sakyanan, opisina, ingon ana. Unya, tungod kay daghan mi na aside, malikayan nga magsuki-suki sa gwardiya. Di ba may gwardiya sa bishop's house o cathedral. Uhungan ng gwardiya, guard, kung maayo ganing sakyanan, ako tawga. Pero kung motorila gani o multicab, ilan na sila bahala. So, tuod man, dagan ang mga bulan sa among pagka-assign. That sharing me kay nag-coffee, niya, di balikayan ng mga paambit sa kasinatian. Siya, Brad, kadumdum katong na blessing sa anak na. Sa asa dito? Katong bang nindot kay nga kuan ba? So, ha? Ana, ikaw gid mag-sponsor karon sa atong coffee kay maayo man ang imong pamahon-pahon. Ingon man tong dikon nga sa badiha. 150 raman. So nakatugan, no? Katugan siya. 150. Hantod, kay sharing sa kauban nga siya nga katong motorila kay di ba daghan kay motorila na ng cathedral hapit ra man nagpa-blessing. Dihay motorila nga nagpa-blessing niya ingon tong usa. Kitagaan ko 500. So kato imo gwapo sa kinan 150. Kani iya motorila 500. But as we reflect deeper sa experience, we connect it with the idea of generosity. Ang pagkamanghatagon wala nakadepende sa unsay imong na eskwelahan. Wala nakadepende sa unsay imong economic status sa katilingban. Kaya ang pagkamanghatagon nakadepende siya sa kasing-kasing sa tao nga nakasinati sa dakong gugma sa Ginoo, sa dakong grasya o kaluoy sa Ginoo. Nga dili siya mahadlok o nagtuo gayud siya nga dili mahutdan ang bendisyon o panalangin sa Ginoo. That what generosity is. It is the strong affirmation, conviction of the abundance of God's blessing in our lives. Kana siya bunga sa atong kasinatian uban sa Ginoo. Kanang makaingon ta sa atong kinabuhi, dili gikubisan kanusa mahadlok pag-ayo tungod kay all my life is in itself a testament of God's abundant blessing. Dinhi sa atong ebanghelyo, nadungog nato ang mga pagbasa sa unang pagbasa sa panahon ni Propeta Elias. Si Propeta Elias, nakasinati siya sa pagkamanggihatagon sa byuda sa Sarepta. Sa unang panahon, ang mga byuda kanang giisip nga wala gyud nga ka kwenta sa katilingban kay mura sila og somehow burden to the community kay by themselves dili sila makagahom sa ilang panginahanglanon. Gani matud pa sa mga batid sa Biblia, ang uban nga mga estates and properties of the widow
are held in trust naa sa mga trusting nga mga scribes. Munang kadungog ta dinhi sa ebanghelyo nga ingon dinhi ni Jesus nga kamo mga iskribo, mga magtutudlo sa balaod, kamo mga taas o ginabal-an sa kinabuhi, unsa inyong gihimo? Ang mga kabtangan sa mga kabus inyong giilog. Giunsa man nila pag-ilog? Tungod kay they were trusty. Gisalig kanila ang estates and properties of the widow. Tungod kay sila ang mag-administer, sila ang magpadagan niini. Pero unsa inyong gihimo, inyo hinong gitikasan, inyong giilog, gikuha gikan kanila. This is in contrast sa kasinatian sa byuda sa panahon ni Propeta Elias. Unsa may kasinatian sa byuda dinhi? Niadto si Propeta Elias sa iyang pagpanaw, giuhaw siya. Ingon siya, pwede ba nga matagaan ko nimong tubig? O gitagaan siya tubig sa byuda. Gigutom siya, gingon siya, pwede ba nga imo kong mapakaon? Ingon ang byuda, aduna ko'y usa ka kumkum nga harina dinhi. O kining among usa ka kumkum nga harina, amo ning lutuon uban sa akong anak, kay amo ni siyang maoy makabuhi kanamo, pero kay nakinahanglan ka man, ako ning lutuon o akong ihatag kanimo. Og niingon si Propeta Elias, sunda lang ang akong isulti, kay dili ka lagi mahuddan, kay nag-ingon ang Ginoo. O gituman nining maong byuda, ang isulti ni Propeta Elias, tinuod, wala gayon sa mahudde sa iyang kinahanglan sa kinabuhi. Why? Because our God is a God of abundance. Abundance in generosity. Abundance in compassion. Abundance in mercy. Abundance in blessings. Ingana ang atong Dios. Ug mao kini ang Dios nga gipaila ni Propeta Elias ngadto niining maong byuda. Abundant mentality. Dili mahadlok, dili kaayo mabuol nga mahutdan sa kinabuhi, labi na kung gikinahanglan gayud nga tabang sa uban nga mga tao. Dili magmakuli sa pagtabang ngadto kanila. God will supply what is lacking in us. The grace of God is sufficient for us. Dili gayud mahutdan ang Dios sa iyang kaayo, kaluoy, alang kanatong tanan. Bisan pag maunsa pa ang kalibutan, ngano tungod kay ang kalibutan is in God's hands. Tingali magkabalintong-balintong kini, magkalisod-lisod kini, magkakrisis-krisis kini. Agian sa kalibutan, but I don't believe nga ang kalibutan mahitong pawak sa kadautan tungod kay ang atong Dios mahigugmaon ug maluluyon ug motabang gayud kanato diha sa atong kinabuhi. We have an abundant God in blessings, in mercy, in compassion, and generosity. Let me tell you some of my recent experiences, the experience of God's blessing and abundance. Baluman mo itong niaging mga simana, medyo stressful kayo ang akong plastada sa kanang hinabuhi kay daghan nga mga demands. Una, dakoy mga nagdue nga mga utang sa parokya kay atong gipadayon ang formation center at the back kay originally ang iyang time frame ana kay 1 year man tana siya. Pero tungod kay naay ordination, akong giingnan nga i-fast track lang nato gamay, pautanga lang ko and then hinahinayon ako bayad. And then di man malikayan sa sahay sa kakrisis o kalisod sa kinabuhi. Tinuod, I came to a point nga medyo nag-worry ko because I was reminded of our obligation. Tong sa roofing na may balance nga mga 40,000. No, adto ko ni Ate Inday, akong gingan sa Ate Inday, ti, nabot tayo mga grasya kay gikinahanglan na ang atong bayad kay gikinahanglan po sa supplier sa iya po nga side. Yung sa Ate Inday, murag naara sa mga 15 or 20 atong kwarta, Father.
kulang pag yun ni ko siguro na huna. Pero nisumpay sa tinday gingon, sige lang, mapaabot lang na pero sigrasyahan ta sa Ginoo karon si manaha. Ana. So gibalawala lang ako, saka ko sa Claveria kay to may gibatiwas nga trabaho didto. Nag ito nga, a day after nagtawag sa tinday gingon, Father, naay nagpa-anonymous nga maghatag siya og 25,000. So, sa akong kalipay gusto ko masayod dito sa ngalan. Insa, ikaw pabala lang ko sa ngalan ti, bahala o in public, we will kanang respect ang iyang request nga anonymosity, anonymous siya. Ang naghatag di ay, usa sa mga naordinahan bag-o. And in my heart, nakaingon ko, wow, kasagaran sa mga bagong ordinahan, wala man kay na ingana ka kuwan. Ano kay nakagasto, daghan pamayran, unya kanang yang mapamilya, he did not come from a rich family. He came from an ordinary family like us. And 25,000 for a new ordinal is a big amount. Pwede ito niya matabang siyang pamilya. But he chose to give the money for our formation center. Inko, Brad, kanang masig matabang-tabang ni masig mong pamilya ba? Insa. Sige lang pads kay kanang kakita ko unsa ka importante kanang atong proyekto kay diha ko gikan nakasabot ko kaayo. Generosity really is the overflowing gratefulness and gratitude of God's goodness. When we feel that God is good to us, when we are close to God, we feel the mercy and compassion of God, we become also generous diya sa atong kinabuhi. I think kadto ang iyang pagpamaagi sa pagpasalamat sa grasya sa Ginoo nga iyang nadawat sa iyang pagkapari. That's one experience of generosity recently. Another experience of mine. Kadaghan ako giingnan ni Archbishop nga i-organize ang labor desk sa Archdiocese. Nga the last meeting, I was again reminded by the Archbishop, we need to put up the labor desk kay we are ending the year of St. Joseph and kanang importante na sa Archdiocese. Yes, Archbishop, but kanang sa iluagi ko nga sa kabisi o kanang kakulang sa mga tao, kay technical man ko ni kinahanglan og kanay kahibalo for this one, mangita sa Archbishop. Sus, kay mag-meeting na po karong November, na pressure na ko kung sa'yo akong itubag sa Archbispo. And maayo gyud mo plastar ang Ginoo. One morning, ay nisaka sa kumbinto kay nangumusta, student chika-chika. And they shared to me the availability of someone who can help us. Ubaw nga, ko nga pwede ba o makonek ko nga kanang mapaabot ang kinahanglan sa diocese o matabangan ko nini. I think 2 days after, nagkita mi o kailan mo kaayo niya, taga dinhi siya. But many years to us sa Manila nag-practice. But because of COVID, his family, uban niya dinhi, nasa karon dinhi sa atong parokya, and he volunteered to help us, to help us putting up labor desk in our diocese. I did not expect that. Wala gigo sa gamay sa akong imaginasyon nga naglibog pa ko kung saon. Pero ang Ginoo sa iyang hustong panahon moabot gid siya kung ihatag sa Ginoo. Ipasubraan pa gyud sa Ginoo. Kay naamang ko'y load sa seminary nga crash course sa gamay kanang about basic sa labor laws. Ya, mas lahi man gyud kung full-fledged
full-fledged licensed lawyer ang maghawid niini. And again, readily, with full support, iyang ginawat isip tabang sa simbahan as diocese. We cannot pay his skills. Ibalo mo sa simbahan, scarce, limited ang atong mga resources. But God is good. God is so generous. In God's perfect time, iyag yung iplastar ang atong mga panginahanglanon sa kinabuhi. Another experience of mine, dinhi. Dugay na kay kong sige padungog-dungog kaniadto nga kining atong fence dinhi sa simbahan. Dako gid kay di siya nga concern. Kay dili kaayo nato klaro kung asa gid ang insakto nga demarcation o boundary niini sa gobyerno ug sa simbahan. Dili ta ka-improve sa simbahan tungod kay dili klaro nato kung unsaon ang pagplastar, asa ang sukod sa widening, ingani. Sige kung ingon, Ginoo, I don't know if that will happen during my time as the parish priest, but nagampo ko nga mas maplastar unta ni siya uban sa kanang titling sa yuta nato dinhi. Kay one important thing kung title ang atong yuta sa eskwelahan o sa simbahan, ato ni siyang mabutang sa insurance. Atong mabutang sa insurance. And I repeatedly announce this one in public, in pulpit, to the people, to the parishioners. I always tell them, be concerned. Take good care of the parish. Take good care of Holy Child High School. Nobody cares for that except you. Kita mismo nga gikan niining maong parokya o maong lungsod. Salamat sa Ginoo. Finally, I received a resolution coming from the LGU requesting the engineering office sa DPWH to conduct an ocular and actual survey dinhi. Sa ato pa, it's a big blessing. Dako kay na siya nga grasya nga maplastar nato kay naay mga tao nga maghuna-huna. Naay mga tao nga mubati sa panginahanglanon sa atong parokya o sa atong lungsod. Last na lang yun, kay nagdungan-dungan isang pangabot. Several, mga 3 years na tingali, kay this is my 3rd year. Naglipo ko kaniadto kinsa gyud mo tabang sa simbahan, kinsa gyud mo tabang kanato. Kanang naghangyo ko nga kanang plastaron ning akasya. Kay kining akasya very dangerous. Sa Hall of Justice, sa atong municipal police station o sa simbahan, tungod kay daghan kaayo dinha ang magparking. Ang kagaya ang magparking. Nga ang akong gikabalak-an, tungod kay ang akasya manggod dili ka kabalo kung kanus-a mo hagsa. Appearing it to be strong. For all you know, ang iya diyang ilalom, gikot-kot na o naglisod na, mahagsa na sa kalit. Salamat sa Ginoo dihay opisyalis sa lungsod. Ngadto siya sa kanang office mga alas 9 sa buntag man tingali kadto. Ang ningon siya, Father, paghuman sa kalag-kalag, ato nang iplastar. Maigsuon, unsa may bot na akong ipasabot, nining tanan na akong kasinatian
nining malabay nga mga adlaw. Sa atong kinabuhi, we only live once. We only live once. And because we only live once in life, mga butang nga atong himuon sa atong kinabuhi, dili lang sa atong kaugalingon, sa atong pamilya, but larger than that, bigger than that. Munang kanang gisgutan sa pagka manggihatagon, not necessarily monetary, not necessarily particular specific things, but even skills, talents, no? Nga pwede nga magamit sa katilingban aron mapuslan sa tanan. Dako kaayo nagtabang niya sa atong katilingban. Muna nga nining pagsaulog nato karon sa atong Santos nga misa, kana nga grasya atong pangayoon sa Ginoo. Lord, teach us to be generous. Teach us to share whatever we have, departing from that scarcity mentality, moving to the direction of abundant mentality. Kanang mentalidad sa tao nga dili lang kadalihok, dili igo, walay ako, dili igo, walay ako, dili igo, walay ako. Finding ways and mga reasons, daghan tag pwede nga ay rason nga nung dili kita makatabang sa atong mga igsuunan sa katilingban. Pero mao nga pangayoon nato sa Ginoo kanang maong grasya, Lord, no? Hulmaha ang among mga kasing-kasing sama sa imong kasing-kasing. Wala magtan-aw sa imong kaugalingon, kundi nagtan-aw ka sa kaayuhan o kaluwasan sa mga tao. I think that is the same driving force and motive or reason nga atong pangayoon sa atong mga igsuon nga magpapili diha sa atong katilingban karon. What is your reason? What is your motive of asking opportunity for public office? Gugma, kaayo alang sa mga tao. Diba? Kanang tininuod nga kaayo og manggihatagon. Dili kanang kaayo og kamanggihatagon nga mutunga lamang panahon sa eleksyon. That is not genuine. That is not genuine. A genuine generosity is a person who continually offer his service, help in whatever time and place nga gikinahanglan siya. Muna'y tinuod nga pagkamanggihatagon. Muna'y tinuod nga dako nga paghigugma. Dili ka nang maingon nga, dako ang iyang paghigugma. Dako ang iyang pagkamanggihatagon. Tungod kay isa kasako nga bugas ang iyang gihatag. Dako kaayo ang iyang pagkagugma o manggihatagon, kay dako kaayo ang kwarta ang iyang gihatag. Is that how we measure generosity? Is that how we measure true and genuine love and service for people? No, it should not be the way it should be measured. Genuine love, genuine generosity should be measured with consistency. Meaning, over the years, his or her life has been doing what he is doing or he has been doing. Di ba? Ingana ang tinuod nga gugma o tinuod nga pagkamanggihatagon. Muna nga, this is part of political education. Kay hapit naman pod ang piniliay. The church will not endorse, but will simply provide for guidelines in choosing right candidates. Diba? Kanang mga kandidato, kanang gitawag ninyo nga proven and tested, generous and genuine service offered to you.
Di ba? In different areas, in different aspects sa kinabuhi, health, economic, peace and order, enterprise, lahi-lahi nga mga aspekto sa kinabuhi sa tao. Diha nato, diha ninyo sukuron ang mga kandidato nga magpapili. Kini bang tao nga among saligan nga mo dala sa pangrimda sa pangagamhanan, aduna ba'y niini tinuod nga gugma sa pagserbisyo sa mga tao? And that is why it is very important to check the track record and background of every candidate, because that is the only way you know whether that person somehow, more or less, you can put your trust in governing a particular office. Kung kanang grasya atong pangayoon sa Ginoo, this 2022 elections is very crucial. Nganong very crucial? Very crucial because we are in very difficult times, in crisis. Imagine, if my statistics is correct, presently we have 11 trillion debts. Sa pagkakaroon, naatay 11 trillion debts, utang. And we are on recovery sa atong ekonomiya. That's why, importante sa mga Pilipino, importante sa mga tao, will discern, timbang-timbanga, huna-hunaa pag-ayo. Aron pag-abot sa panahon, dili kita magbagutbot o dili kita mamalikas o masuko sa mga tao nga atong saligan sa rinda sa mga gamhanan ug miingon, nasayop di ay ko. You have to bear the consequence for 3 years kung maingon ka na sayop ka pagpili. Murang dili bagpadala sa kwarta, kundili gugma gyud. Diba? Maingon na ba ta karon gugma versus kwarta? Atos kwarta. Gugma gyud. Tanawa pag-ayo, tanawa. Naabagid ni siya gugma sa pagserbisyo. Kini nga tao. O baka o lagi, ayha na dayon na to makita. Mabisi, magkaraw-karaw, ayha na dayon na to makita unsay mga buhaton kung eleksyon na. What about the last 3 years? Unsay iyang gihimo para kanato o para sa katilingban? Importante mga igsuon na timbang-timbangon pag-ayo. Kay lisod, kung maingon na punta sa atong kaugalingon, nasayop ako pagpili kay naa say consequence niya sa atong katilingban. Itong pagpadayon sa Santos Kamisa, atong pangayoon sa Ginoo ka na maong grasya. Ginoo, tultuli o tagai kami sa kasing-kasing nga manghigugmaon ug manggihatagon alang sa katilingban. Halihog manindo. Atong ipadayag ang atong pagtuo